Welcome daw sa atong pamalandong sa pulong. Kanus ang mahimong kawang o walay pulos ang pagsimba sa Dios. Ang Biblia adunay tin-aw nga pasidaan kanato sa Marcos 7:7 ug Mateo 15:9. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Igsoon, siguruha nga ang imong ginatudlo o ginasunod nga mga pagtulunan sugo sa Dios aron dili mahimong walay pulos ang imong pagsimba o pagdayeg kaniya. Mao nga si Kristo nagsulti sa Mateo 7:21 nga dili ang tanan nga nagatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa kingharian sa mga langit, kung dili kadto lamang ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga nasa langit. Sakit kini nga kamatuoran kung ikaw nagasimba nga sinsiro apan butang nga nagasunod sa sugo sa tao apan dili pa ulahi ang tanan. Naapay panahon sa pagsusik kung ang imong baruganan nahaum sa pagtulunan ni Kristo. Karon, ikaw nakadungog na. Naa na nimo ang desisyon sa pagsusi kung imong pagsimba kawang o dili. Ang kamatuoran tinuod nga sakit. Apan kini makahatag kanatog kagawasan. Ang 1:8:32 nagaingon og kamo mahibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pod nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.